Audio Jungle. Hello mayong adlaw, welcome mga matagusa sa pagpaminaw sa paglantaw sa ato ang 5 minutes Bible study. Og dili no sa kita maglangan, magbasa kita og pulong sa Dios diri sa Matthew Kapitulo 7 versikulo 13 hangtod sa 14. Nayon diri ang pulong sa Dios, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang ganghaan ug luag ang dalan nga nagapadulong ngadto sa kalaglagan ug daghan ang didton magasulod agi niini. Tungod kay sigpit ang ganghaan ug piot ang dalan nga nagapadulong ngadto sa kinabuhi ug diyutay ang didto nga nakakaplag niini. So dalaygon ang Dios sa mensahe nga atong gibasa sulod sa 5 minutos mga kaigsuonan. Og ato akining pagatagaan o pagtulunan karon, ang title nini atong mensahe, ang tinuod nga dalan, the right way. Aduna ba'y panahon nga nangutana kasi mong kagalingon nga insakto ba nga dalan ang imuhang giagian karon? Nakapangutana ba kasi mong kagalingon kumusta ang imong kinabuhi? Samtang napakay chance nga nagkinabuhi karon niining kalibutana. Well, ako magaingon kanimo igsuon nga aduna kay dapat patalinghugan sa imong kinabuhi, ilabi na ang pagpili sa insakto nga dalan nga imong pagadtuan human nining kinabuhi dinhi sa kalibutan. Well, aduna lamay duha ka dalan nga gisgot diri sa atong gibasa gina. Una is kining pitos nga dalan. O ikaduha mao kining halapad nga dalan. So unsa man kining pitos nga dalan nga giingon sa Biblia? Niingon diri sa 13, sulod kamo sa sigpit or pitos nga ganghaan, kay lapad ang ganghaan ug luag ang dalan nga kapadulungan ngadto sa kalaglagan ug daghan didto nakasulod agi niini. So igsuon ang dalan paingon sa gingharian nga mao ang kinabuhing walay katapusan ngadto sa langit, ingon ang Biblia, sigpit. Og ang dalan paingon ngadto sa kalaglagan, ingon ang Biblia, halapad kini. Og mao kini gisubay sa kadaghanan. So sakto gyud ang giingon sa Biblia, no? Tungod kay ang gisunod karon sa kalibutan, ang katawhan sa kalibutan, mislud sila kalabanan sa dalan nga lapad. Og mao kini ang agianan paingon sa kalaglagan. So ang dalan igsuon diri sa ikaduha tong gibasa is sigpit nga ganghaan. Tungod kay pitos ang dalan padulong sa kinabuhi og diyutay ra ang makakaplag niini. So dalaygon Dios tungod kay sibo sa akong gikaingon, mas bintaha gyud igsuon nga ikaw magapatalinghog ug maghatag bili igsuon kung unsa ang dalan nga imuhang giagian karon. Tungod kay ang dalan igsuon ingon ang Biblia paingon sa kinabuhing walay katapusan. Nagingon ang Biblia is sigpit or pitos. Og niingon pa gyud ang Biblia, dutay lamang ang makakaplag niini. So nagpasabot igsuon nga kung mosulod ka sa insakto nga dalan o mosulod ka sa insaktong simbahan, nagpasabot nga dutay ra ang makakaplag niini. Wherein kung maghisgot kita og dalan sa kalaglagan, dalan sa masya, sa malapad, mga igsuon, daghan ang nisulod niini karon. Ug mao kini ang simbahan nga walay pagtudlo igsuon bahin sa Bible. Wala magbuyag, wala magtudlo bahin sa Biblia. Mao kini ang simbahan nga wala magtudlo sa kaluwasan. Mao kini ang simbahan nga wala magtudlo sa pagbag-o sa kinabuhi. Mao kini ang simbahan nga gisubay karon sa kadaghanan. So ikaw kung bililhon ka or dalaygon ka or himayaon ka kung naa ka sa dalan nga masigpit nga imong gisudlan ron, tungod kay ningon ang Biblia,
Pangita ang dalan nga masigpit tungod kay kanang dalana mao kana ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ngadto sa langit. So dalaygon ka nga naminaw niining ka adlaw o nanghinawat ako nga ana ka karon sa insakto nga dalan nga imuhang gisubay nga imuhang gitaha karon paingon sa imo tungod sa imong kinabuhi nga imong desisyon karon. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi.